karapatan mo ani diri sa mong balay. Hoy day, wala ay karapatan na palayason ko nimo diri kay dili mo kasal ni Cardong ang isa pa siya ang amahan sa ko ang gidala. Ano palayason man ko nimo Cardong human nimo og ligwat sa ko ang lusong gibuntis ra ko nimo wa ka kuyapi. Ikaw pud na palabi pug kagpabayo ana imo ang lusong. Tama na Kimi, tama na. Ikaw pud. Gusto may pasabot ani. Buntis na guro ko. Kailangan na ni mahibawan ni Cardong na niturok ng iyang tinanom na lakatan sa ko ah. Oh, no. Kailangan na ko atoon si Cardong kay naanak ko'y gidala para makabalo na siya. Kimi. Unsa man? Paglungag sa ragod kay manito tagaron. Ikaw na lang good kapoy man. Sige na ba kay gigutom na ko. Ikaw na lang good lungag kay ikaw may gigutom. Ikaw di ay wala di ka gigutom. Pag-ura baya ko nagkaon sa imong saging. Aw busog pa di ay ka. Aw paglungag lang ko di bahala gamay lang ba. Unsa man na siya oy kabalong buntis ta sige panugo. Siya may gigutom ako pa jud ihang palungagon. Cardong, wala may bugas. Ha? Unsay walay bugas oy nga bag-ura man ko nang utang gahapon og 1 ka kilo? Lantawa diri para makabalo ka ay sige reklamo diha. Sa muka ba rin buntisan niyo dali ara ba nahurot sa bugas nga gagabiir man ko nang utang? Binuang man ni style ni nga duha man ta diri sulod sa balay niya mga mahurot man na. Kiingnan wala na tanawa ra gud na oh. Pila di ka baso imong gilong agagay ng buntag? Tulo ka baso. Oo, nga naman di ay. Nya. Dali ara nahurot sa bugas. Ay susay daghana pud nimo reklamo. Katong bahaw na latong kaunon karon. Wala na ibahaw. Ha? Akong gipakaon zero. Giurot di mo tog pagkaon ang bahaw. Malamang. Kadaghan ba tong bahaw kagay ng buntag? Sus! Ipakaon jud ay sa ero ang bahaw. Unsa man taon na siya oy? Ano siya reklamo pang utang dito akaw? Nadako na kayo utang dito sa tindahan ba? Kanina lang sa atong saging atong lungagon no? Dili ko anang saging. Nung sa man taon ka nga busok man akong saging gord. Di ko ana. Gusto og kanon. Sige na ibalik na dito abang utang dito na. Dali, apilig bugaay ka ng tinapa. Kay gusto ko mukaon og kuan. Kanang youngster nga kuan. Tinapa dali eh. Ibalik na diri ah. Kanila sa ganin saging Sa mo lungagon. to dili ko ana ba? Dili ko ana. Relax lang ba kay may stress ka ba? Buntis ra baya ka. Dali na ba ato na dito ah. Pangutang na dito ah. Wala pa makakagigutom. Gigutom na ko. Ingon ka gay na wa ka gigutom karon gigutom na pug ka. Alangan, sige na ba? Gusto ko mukaon og tinapa. Kanila sa gani no kay Dili ko ana. lungagan lang sa nila may man ni saging god. Ay sus ay. Balag saging ba? Sige na. Gabi, ni kaon. Ganihang buntang ni kaon. Karon na pud mukaon na pod. Sige lang god, ang importante natin gikaon nga saging. Kanilang god mga pag-abag ba balag way bugas. Bahala ka diha, dili ko mukaon ana. Ay kanina lang na may kuan dire. Kanina na kardaba dire oh. Dara oh hinog oh. Dili ko ana. Gusto kong tinapa og kanang bugas. Sige na lang ba? Mangutar ko niya. Karon na. Sirado pa man ang tindahan unsa ano upapangutang dito ang wa may taong tindahan. Sa mukha nimo oy, rason ra jud na nimo ba? Sige dira ka. Style ni ay. Pagdali. Cardong. Oh no. Cardong. Asa tong gigutom ta ato pa magistoryang way bugas. Anji. Cardong. Hoy Anji, nanong pug ka diri? Cardong, na dapat kimibawan na importante kaayo karon. Ha? Unsa importante gud si oy basig makitaan ka ng kimi diri bagsapot ra ba yato? Wala ko lambot ni Kimi Cardong. Ang importante na mahibawan ni mo ni karon. Unsa gani na ka importante no dali aki basig makitaan ka ni Kimi. Cardong, inturok na ang imuhang gitanom na lakatan sa kuha. Unsa? Unsay put pasabot ni mo, Jay? Buntis ko, Cardong. Ikaw ang amahan. Ani ako ang gidala-dala. Buntis ka? Sure ka, Jay? Ako yung amahan na imong ginadala? Kisa pa man diin na wala nang may lain na ning bagdok aning ako ang lusong. Binuang ning kinabuhian eh. Buntis ka, buntis po si Kimi. Dili ni pwede nga mahibawan ni Kimi, Jay, nga buntis ka. Jay, pahawa na diri, Jay. Unsa, ingon ato na lang kadali sa imuhan na palakwan ko nimo diri sa balay. Dapat gani malipay ka kay ikaw ang amahan sa akong gidala-dala. Saan na ko pagkalipay, Ana, Jay, nga nagdungan man mo kabuntis ni Kimi. Dako kayo na nga problema, Jay. Dili di pwede nga mahibawan ni Kimi nga buntis ka. Nganong dili man pwede maibawan ni Kimi na ikaw man ang amahan sa
sa akong gidala-dala. Ginoo ko kada kong problema ni. Niabot pa jud ka sa kong kinabuhi, J. Mao pang naglisod tag pamugas ani para palamoy kay Kimi. Niabot pa jud kang nabuntis. Kung saon man tamuing ano nagdungan man ang taon mo kabuntis, J. Isa raman ang solusyon, anak Cardong, para mawalay mo ang problema. Para mag-uban at ng duha, biyahe na lang si Kimi. Nang sulod pa man ang taon ka diri. At siya na si Kimi ni sa kusina. Makitaan ka diri po. Walang ko labot kung nasi Kimi. Basta masulod ko ka ikaw akong toyo. Noon sa man ang taon ni style eh. Nagdugandungan man akong problema na ko. Kalabad parang sa ulo ni uy. Mao gani para dili maglabad mo ang ulo. Dirian na lang ka sa kuha, Cardong. Biyahe na si Kimi. Dili na ko nang babuhat kay Kimi, J. J, basig pwede distansya lang sa kaji ay sa anak diri, J. Nganong dili man ko niyo panahon na ikaw may ang amahan ani sa ako ang gidaladalagod. Nganong dili man gyud ka diri sa ako, nganong dito man ka kay Kimi, Cardong? Kay balo ko, J, nga dili madawat ni Kimi. Nga ako'y amahan ang imuhang ginadala. Nganong dili man siya kadawat? Alangan, buntis man po si Kimi. Duwa mo buntis. Dili pwede ni nga magdungan mo. Manyari manggod hangol manggod kag lusunggod mao na gidungan mi nimong duha. Dili pa sa ingon nga ako ang nahangol sa imuhang lusong. Nga kamo may ninduol sa kuha. Nga igo man mo nagpatira, edi. Ako sanoy, nisukol po sa inyo. Lisod po kung dili mi mo sukol sa imo ano kaning sukol man pud ka kay mo sukol man pud mi. Mo ni nakapait diya ano. Nganong nagpabuntis-buntis man in taon ka sa kuha, J, eh? Alangan dili ni mabuntis kay mo maggisuloddan. Mo ni nakapait diya ngano ako manggi gidasok taman oy may papilit na lang unta nako sa dingding. Duha na mo karon nga buntis. Unsaon man na karon naglabad akong ulo nako, mo pay way bugas. Kung ganin na dirian na lang ka sa kuha, Cardong, biyahe na lagi na si Kimi para wala na para dili na maglabad mo ang ulo. Asa naman to si Cardong? Ay, kadugay po. Ay, gigutom na baya kay ko. Kanina lang iyang saging akong lutoon. Ay, sige na lang, saging. Ay, kadugay po niya kuan ay, diskarte. Gawas na dito, J, ba kay gisuguro ba akong Kimi pangutang og bugas kay ago na mo karon paniud to. Ha, mangutang kag bugas dirian na lang ka sa kuha, Cardong, para wa kay problema. Dili lagi pwede, J. Pahulaman na lang sa akong bugas, J, kay ilisan lang di ka og magkasweldo ko. Hulamon. Si Cardong man tong problema, timuga. hulamon ta ka pero biya Saan tong babae nga iyang ka Mao ni istorya? nakabahog tik-tik di aron. Bantay ra karon sa kuha. Aha! Kinsa man ingo sa imo nga moali ka diri sa among balay, ha? Ha? Agay, sa may gagamit ni mga sabon nga nagpagamit ignaong. Ayo na si Angie bakit basig makuan ha. Unsa? Unsa makuan? Ha? Ikaw ba na ka? Unsa makuan? Ha? Nabuntis ka? Unsa ka do? Buntis si Angie, mo ni anak gali siya diri ano kay nagpahibalo siya nga buntis si Angie. Unsa? Gibuntis pa jud nimo? Wala man ko nagdahong Kimi nga motorok ang ako ang gitanom sa iya. Wala pa jud ka na kontento, ha? Gibuntis na gali ko nimo, gibuntis pa jud nimo ang buyanan ni. Ha? Wala man ako gituyo na Kimi. Ikaw tong anak ka, wala gani tay bugas, wala na gani ka afford sa tong bugas o anya. Nagbuntis-buntis pa kaning bayhanan ni nga bagay ba nawang. Ha? Ikaw po day, ha? Ayaw nag-anihan ni diri ah. Ha? Amo aning balay diri. Alangan dili ko mo anhin, si Cardong man ako ang tuyo para lang siya makaibalo sa ako ang istarte. Di ba giingnan nati ka day? Ha? Di ba giingnan nati ka? Ayaw, ani diri sa mo ah. Pasabot na ka? Ha? Kimi tama na Kimi, J. Uli na dito Aji kay basig mahinaykan pa kang Kimi. Usa man muli ka dili. Di ba ingon man ka Cardong, biyani mo si Kimi kay manghulam ka sa ako ang bugas. Unsa? Unsa biyahan ko nimo? Ha? Biyahan ko nimo tubag. Tubag. Dili lagi. Ha? Dili lagi ti kabiyaan. Unta nga, Unsa man giangyo niya, ha? unta mapasailo ko nimo nga nabuntis si Angie. Wa jud ko nagdahong. Dili jud ka man pasaylo dong. Ha? Ikaw rin dili dong. Tindog ka. Tindog. Dili ako mo tindog mintras dili na ko madala si Cardong. Wa pag-aagon nimo dong. Ha? Ikaw ba kapit bilani ka? Unya magingana pa jud ka. Kimi, tama na. Isog pa jud kay ka. Tama na Kimi, ayun na si Angie. Dili na ako biyan. Ha? Ikaw ha? Kimi tama na Kimi. Kimi tama na.
Gawas diri, layas diri sa among balay. Ji, ulit na dito, Ji. Layas. Suman ko! Wala kay karapatan mo ani diri sa among balay. Hoy, day, wala ay karapatan na palayason ko nimo diri kay dili mo kasal ni Cardong ang isa pa siya ang amahan sa ko ang gidala. Ji, tama na, Ji. Di ko gusto problema, Ji. Utropod ka. Ano sagpa-sagpaon man ani mo akong bana ha? Kimi, tama na, Kimi. Otro pug ka ikaw pud nagsugod sa mga problema diri ha. Ji, paulit na dito, Ji. Hindi ko gusto makuhaan mo pa. May stress mo kay manangabuntis. Baya mo, no. Ngano palayason man ko nimo Cardong human nimo og ligwat sa ko ang lusong gibuntis ra ko nimo wa ka kuya pe. Ikaw pud din nagpalabi pug kagpabayuan na imo ang lusong. Tama na, Kimi. Tama na. Ikaw pud